man estado nga udto na. Nay. Nganong nagbaid pa man kadiha nga eskwela na pagdali kay udto na. Nay, kuwan magud na iba mga awis ako na ipampalit og sapatos na, wa koy sapatos eskwela. Pamangkog kay sapatos good. Mag-iniyat man oy. Nay, ang sapatos baya nay kay huot ka ay basta kung gipangaultan baya ako nay, nag-anantos na lang gani ko, sakit kaayo, sa kung tiil. Pagdali na kay udto na. Mag-inom sa kagkape. Daw gikabuhian na hinuon ka. Ikaw, giingnan ka nga sa maestra nga dili ka magsigig absent. Kay gipa, baylo na matatong bugas. Kay ang imong maestra, giingnan ko nga dili ka magsigig absent. Kay nimbaba ang imong grado. Nimbaba ang imong grado ba? Di ka mamila. Magkao na! Imbaw noon. Imbaw nga may raning atong bugas. Kani, sinaksakan ako kay ikaw ra ba mako ka pagkaon. Matagan na pula nagkarlang nga ikaw may kanon. Bahar. Atog reklamo tats. Narabagatod ko nga tinantos ning atong mga kinabuhi. Para imong luto ko. Maura na. Humay na. Kani, imong ng baon. Atong sudan nay. Ah, nanay, uy, kanang ulo ka na lang kuan nay. Oh, kanang Reklamo man nga. Manjo gani kay naa. iya nasan nang unod ako aperminti ulo. Si nanay ba pag mitragit ulo akong sudan. Sige pagod ang bata niya akong sudan. Lain na ani ulo ka ang classmate. Sige na lang bakit ani ulo nagasigara mo na ni kata pag agi si mana ni siguro gipalit nga bulad ba ulo ray gibilid sa ako. Wala na lang uy. Magit na ko. Sige na po. Maong sa ko. Wala siguro si nanay. Gawas to si nanay ba? Kuha na ko sa nanay. Kado, pagdali na diha kay maudto na. Ma! Dugay-dugay kag ligo. Nay! Humana kag ligo. Huwag na ko, nay! Yaan pag buo dito. Gutom na ko. Siguro taglog akong luto din og sudan. Nagat ko binili bisan na lang sa kakusnit. Nay! Hara ko si Nina, nay! Humara ko ligo, nay! Oh, dere. Mana ko uniforme, nay? Oh, mana imong uniforme? Gilis na dito. Hindi, magsip-musibo ng ang uniforme. Nakipan ka ng giring-giring na. Kasi mga giring-giring ka ulang pa. Nay! Ano man akong... Dili man musibo na akong uniforme, nay! Nay, asa man na ito akong isa? Usa! Nanay, ay! Sipo mana? Dili na akong awa ko ni Buto. Ah, kare. Mawang pantalon lagi na alam, kinisi giring-giring na. Ayaw reklamo kay udto na ba? Asaw lagi pagbalabig ka untado kay aron dili ka talas og uniform. Nyawa ba yata ikapalit? Kalang na lang mga na itong kinaon na. Nag-iba kumukaon. Sa mga siya. Kana pahay ko pa na. Naasa mo na mga bato na sa nila. Wala man na, okay naman na. Sige, pag sapatos na, tayo mo medyas. Naan na sa minsan sapatos. Samahan ko sa nasa nango. Asaw reklamo ta dodo kay palitan na ka na kog sapatos og makabaligya kog kahoy unya. Palita. Ay, nay. Palitan ko na yung sapatos, nay. Oh, palitan ka ng sapatos unya. Salamat, nay. Pero, nay, hapo na kayo ka, nay. Sagdi naman kay magantos ko kay di ka ba to gusto maestra mo absent lagi ka. Di, nay. Tinogin mo si po siya, nay. Oh, Hoy. nay. O tanawa. Sibo naman siya, nay. O tanawa. O panudlay. Ang saan man isugay niyo mo, nay. Ano parang manisa kuto. Pwede na na. Magtay ko naman. Palit ako inga. Na, baka maninog ko ano mo. Natanggal mo mo. Mga kuwan, nay. Ano kay matanggal ko na imong kaspa og kuto. Yung balon. Mao ni akong balon, nay. Oh, mauna Moro imong balon. ikuhaan man nimo ni nagkuhan siguro nay. Wala na siguro nitong ulo. Na. Sinitsa na ako sa akong bag. Hala, naabay bag ko galapis. Salamat, nay. Oh, palitan ka na ako. Kay aron di na ka kanya magsigig absent. Yes. Manay, naaway, pacheck na ako nito. Maestra niya, nay. Akong pan, nay, assignment.
Sunod na ako nila, pagbukas kailan ako. Nagsidyuan ang imong lapis ha, basig ma. Pulpul po na. Ah, sige. Saka man akong bag. Nay! Balon ako, Nay. Ha? Balon ako. Unsa po na imong hotdon ang baon. No, nang libor ba ako ni nung unsong gahapon, Nay. Asa naman ang imong kwarta? Gihatag mo yan ako sa imo, Nay, no. Ah, sige kay, daman po kay haling gahapon sa kahoy ni Mang Unsong. Madyo gani kay gipakapinan ko ni Ja og kuan. No, ba, Nay? Kapinan ko ni Ja og kwarta. Halinan ko balig 15 tulo ka bugkot ang nakuan. Uy, taguag kita, Nay. Kaya mahulog pa yan, Nay. Kontra ba ng kuan? Kurta. Bali na ni mog tulo ka adlaw dong ha. Na kuan jud dong ha. Salamat, Nay. Kana. Itago kay unjang busog mahulog. Ikaw na kay udon na. Nay, dago din ba kaya ako may uniform, nila ko kay bulsa. O kana. Ikuan. Isipiri na mo kuan. Salamat, Nay. Sige, Nay. Bye-bye, Nay. Ikaw na na. Lambat. Nay! Nay, maulo naman kung na school Uy, yan, man Nay. naman po ka nga nagduha-duha naman po ka. Eskwela god. Nay, maulo naman kung school Nay. Kaya kuan dugay na baya ko school Nay. Masabang ko sa, maulaw na ko sa mga classmate o kang Dili lagi. Alang ato nga to. Nay, yung banila ko dito sa school Nay. Parang dili ko kuan mo sa ako mga classmate, Nay. Ala, sige. Uwat sa kayo mag-inis ako. Nay, pagdali dira, Nay. Malit na ko, Nay. Pag-ilis dira, Nay, hakin para di ko maulawan sa mga extra classmate. Lagi, maghuwat diha. Ano, pagreklamo na kay Uto na ka.